Sulod lang sa duha ka bulan gikan Enero hangtod Pebrero 23, 2026, miabot na sa 127 ka kaso sa sunog ang natala sa Bureau of Fire Protection sa Davao City. Sa record sa Davao City Fire District, 78 ka kaso sa sunog ang natala nitong bulan sa Enero ug 49 ka kaso sa bulan sa Pebrero ning tuiga. Kapin 129 million pesos na ang kinatibuk ang danyos sa natalang mga sunog sa syudad. Subay sa datos, mas taas og 20% ang fire incidents sa Davao City karong 2026 kumpara sa unang duha ka bulan sa 2025. Niadtong bulan sa Enero, electrical related ang nagunang sinugdanan sa kalayo samtang open flame ang nanguna karong bulan sa Pebrero. Sumala ni Fire Senior Inspector Frances Marie Sendrejas, Public Information Officer sa Davao City Fire District, sagad silang marespondihan nga sunog mahitabo sa mga residential area. We all know that our homes naturally contain common fire hazards, sir. So ano yung mga usual na mga common fire hazards natin, sir? No? We have this mga electrical related fires. We have also the cooking related fires, sir, no? Yung mga open flames natin, like magamit ng mga kandila, mga improper disposal of mga sigarilyo at kung ano-ano pa yung mga sinusunog natin, sir. And usually, sir, light and combustible construction materials din yung mga residential areas natin, sir. That is why, sir, no, based din dito sa analysis natin, sir, kung bakit usually, sir, lately din yung mga sunog natin, sir, ay nasa residential areas talaga, sir. Usa ka 84 anyos nga babae ang natalang namatay sa sunog sa barangay 38-D niadtong Pebrero 22 human wala makagawas sa iyang balay atol sa insidente. Kini ang pinakaunang casualty karong tuiga. Sumala sa Bureau of Fire Protection, ang fire prevention o fire safety awareness dili lang kini basta trabaho sa mga bombero, sangli trabaho sab kini sa komunidad. Dili lang sab sa gobyerno apan sa matag usa nga dakong tabang aron malikayan ang posibleng sunog. Continuous naman yung pag-conduct natin ng ating mga fire safety campaign, sir. Actually, we have this our program, sir, no, na since 2019, sir, na-implement naman natin to na the Oplan Ligtas na Pamayanan, and right now, sir, i-intensify din natin to, sir, no. So, right now, sir, siguro, sir, mas kailangan lang din talaga natin ng stronger community cooperation. Usa sa mga problema gihapon sa mga bombero sa pagresponde kung naisunog ang kapiot sa kalsada sa mga residential area sa Davao City. We remind them, especially our residents, sir, no, na of course, if there are emergency vehicles, mga fire trucks natin, sir, napapasok sa area nila during fire operations, mag-give way po sila, sir, no. Again, i-mention natin yung mga naka-illegally parked na mga vehicles, sir. As much as we are trying to lessen the damage to property during our operation, sir, no, yun na nga, sir, no, iwasan natin gawin yun. And of course, also, we are also calling for yung pag-instruction natin, no, lalo na sa mga different barangays nitong mga road, pag-road clearing natin. Na-identify na sa Davao City Fire District ang mga barangay na fire hazard. We don't have the exact barangay talaga right now, sir, no, but na-identify naman natin, sir, no, yung mga barangays na fire hazard talaga siya, sir. Yung mga areas natin, we have those bedroom communities, like yung mga bahay na made of light materials, sir. Plano sa BFP nga pakusgan pa ang ilang programa nga Oplan Ligtas na Pamayanan aron makunhuran ang matala nga mga insidente sa sunog. Gibutyag sab ni Sendrejas nga miduso sila sa lokal nga gobyerno sa Davao City ug dugang 7 ka bagong fire stations. Kadaghanan niini planong ipatukod sa mga bukid nga dapit sama sa pakibato ug barilog din lisod ang pagresponde sa sunog tungod sa kalayon sa sentrong bahin sa syudad. Matod ni Sendrejas, dunay positibong tubag ang lokal nga gobyerno sa ilang giduso nga dugang fire stations ug nahinaot nga maprubahan ang proposal. Sa kasamtangan, 15 ka buok ang fire stations sa Davao City. Ug galing madugangan, makatabang kini nga mas mapaligon pa ang serbisyo sa komunidad hilabi na sa mga emergency. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.